Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Verdugo. Layo-layo ko sa Pereira. Pwede gid siya mag-ilan ako. Sadyang natangtang ko na maskara nga sama gid sa panis sa tao. Human ko makailis ito sinina nga dito sa kabar ko. Ako gigamit sa pagtakupan. Ilabin na silang mitipon ko sa mga tao. O bibalik ko sakay sa ferryboat. Oh. Wala ang motor akong gisakyan ko kaniya. Wala sa mga armas o gubang mga gamit. Kako rin gahog sa dagat. Kawas lang sa mga gamit sa kubagtakupan. Oh. Sakinan sa polis rin may unong sa kutukod. Nga nung ila kong giunungan. Ila kong nailan. Pastilalis Brando. Brando bandido yun ito man. Sa oras sa gabi minuskiti para bagting lang. Wapag yung tunga taon. Happy na tungang gabi pero wapag yun siya. Kitagang ko problema nito hanay. Pero magsiya manubag ako bag yun. Kuya, igi ko aning prop ba? Bila siya star yung igi ko ini. Pero may ingon mo sa siya mapasaglaw na sa brandy kung lakaw. Mo na ron, libog na ko ani. Masuko siya, mawas brandy, unyag bulakaw, ditso-ditso lang. Unya di ko kaibaw, pasagda lang. Has kang ukihas ha? Has kang libugas ha? Libuging utok ni mo no, ha? Jumbo? Sa ato pati gali, okay na. Unsa gyud kay lakaw ani tawana sa. Oh, may sakyan ang Minostone. Magsusi ko. Basig siya lagi. Oh, uy. Misutoy ba siya na pagpadagan na sakyanan? Diyan mo? Oh! Siya ko na. Brady! Dili ka magabuot ko na sa kumang paingon. Lagi ko makabuot. Dahil sa ko gustong magbuot. Pero ako'y bibisita rin mong dako, kabawa ka. Gusto ko mapahoy. Ikapoy ko. Ops, kaniyot sa, isa. Saan mo kayo? Wala mo kayo batanis, oy. Ayaw kong disturbuhan dyan mo. Ikapoy ko. Mauwi na siya. Ne! Gara, sad. Sige kay lakaw nito, Hanas. May pagkasinyalan kita siya. Pag tinapangay ko nung ko niya. Uli ko siya, klaro. Di kong kumpiyansa niya. Kadaghan sab ko nalipog aning profesor dok. Sa mga katuyuan aning niyang pagtinir ning Brando nga. Gipabantayan pag yun ako. Saan? Iyan nga na. Mamaor mga idara, paminaw ko. Mamaor silang tingog sa Brandy. O tingog ni Professor Doc. Ha! Limpyo kayong pagkabuhat sa Verdugo sa krimen. Sa pagpatay ni Cornelio Bariles. Kulbahin naman tuod kayo ang nitabo pan milampo siya. Oh, si General Tipalo. Ako tabago. Hello, General. Prof. Doc, na-deliver na namo ang Verdugo. Tuwa na siya kang jumbo. Nabaw ko, Tipalo. Very good. Good job. Safe giya po ng Verdugo. Kaya dili mahimo kung wa siya. Salamat, Doc. Hawa na kayo ang imundahan. Si bisan kinsa nga kompetensya mo sa negosyo. Maligal ka man o illegal. Wa na'y sangit. Pulos na tiki o ang tanan. Wa na'y may barog nila. Dili lang kay ng lingkod
na mahuway na gyud sa dayon tungod sa imong robot nga Bertugo. Pag-celebrate mo uban sa imong mga kaubanan, Tipalo. Mag-money transfer ko paingon sa imong personal account. Uy! Tinuod ba, Dok? Bye, Prof? Tipalo. Bye. Sige. Sige. Bye, Dok. Prof. Wa na'y dili mahimo sa bisan unsay akong gusto. Wa na'y butang nga gusto kong angkunon nga dili ko maangkon. Usa na lang yun. Usa na lang. Ug kana mao ang kasing-kasing ni Elaine. Apan pa! Ang anino ni Jan nga naakaroon si Bertugo. Ambot nga no. Nga mo maninuon naka-influensya karon ni Elaine. Murag may frequency usab ang iyang kasing-kasing sa kasing-kasing ni Jan. Nga mauna karon ang gitawag og Bertugo. At binuang! Ug butang ka na nga dili ko makatugot nga magpadayon kini. Dili ko! Pa! Lapoy ang akong paminaw sa akong lawas. Buot ko mapahuway tungod sa kipati kong kakapoy kahapon sa among pag-uban ni Rian. Diin wa hinuon may magkasulti sa buot na mo pa nagsultihan tungod sa Bertugo. Oh. Elen! Elen, abridor! Abridor! Abridor, puntahan dali! Si Tasyang, nga naman ka ha? Akong aplihan. Ngano Tasyang? Naunsa ka? Ay, Kuyuan man lang tani mo? Elen, tan-awang newspaper na akong da. Sa in English pa, look at me this newspaper! Hey, oh, Kay nga naman, unsa may naa diha? ang imong crush ng bayan, ang Bertugo dugo! Ang Bertugo! Unsa? Ang Bertugo? Nawa lang! Nawa dayon! May nakakuwag pictures Bertugo tan-awa. Nay ni asa newspaper! My God! Mauna siya! Mauna ang Bertugo! Nay, tan-awag tarong. Mauni na picturean sa cellphone dito sa ferrybot nga giluparan sa iyang motorbike. Unsay motorbike? Dili na motorbike ta siyang motorbike. Hala, kakauwaw kasay. Ay, kasay pul, oy. Makauuwaw kaya kong gisulti. Rong spelling di ay ko. Oo niya na mga istorya ta siyang. Ay. Huwa man ako ning imong dang newspaper. Mahimo Ay, ba? oy, ikaw pa. Oh. Kahit na di ay. Ang akong cellphone. Dera. Yes? Rian, si Elaine. Elaine? Rian, nakatanaw ka ba sa newspaper ron? Ha? Kaya nga no? Bahin sa Bertugo nga, gigukod yun di ay sa mga pulis kabi eh. Pero wa madakpi. Kay abdi ko no kaayo ni. Ni ay picture nga nakuhaan sa cellphone sa usa ka pasahero sa ferryboat kabi eh. Nga nagbiyahian sa Lapu-Lapu City ug Cebu City. Pangilingig di ay no. Nakaikya siya tungod sa paglupad sa iyang motor dito mitugpasod sa ferryboat nga nagsugod na og palayo sa pantalan. Wa ko may baw nga. May nakakuha ba hulagway sa Bertugo through cellphone. Wa pa sab ko makatanaw sa newspaper. Kay gikapoy ko kagabi eh, sa among manhunt operation niya. Din pakyas gid mi sa pagdakop sa Bertugo. Salamat kay wa din niya siya madakpi. Elaine, nalipay ka nga wa na mo siya madakpi? Kuan, kining... Kung mao na imong kipati, sama da nga gikalipay mo usab ang mga krimen nga iyang gihimo. Ang pagpamatay sa mga tao. Dili ba nga mga kriminal ang iyang gipamatay? Mga tao nga
na involved sa mga illegal drugs o pagpayuhot o mga kontrabando. Nahibaw ka na ining tanan? Yes. Mao na gidetalye diri sa newspaper nga akong gibasa. Dili lang kay may mga tao nga nakapanaway niya. Apan matod ning maong news article, may nakadayeg usab kay hinay-hinay kuno nga gihipos ang mga taong badlungon sa katilingban. No. Dili siya authorized na mohimo niini. Doon na tay mga balaod nga angayan atong subayon. Dili siya otoridad o tinugyanan sa balaod. So wa gid siya katungod nga mohimo niini, Elaine. Nasabot na ko iyan. Nga mas daghan pa og nahimo ang Perdogo kaysa mga kapulisan dinhi sa ato. Elaine. Dili pa. Tinuod ang akong gisulti. I'm sorry, Elaine. Pero putlon ko na atong panagsulti. Magsulti lang niya tagbalik sa personal good. Mo-duty ko. Sige. Bye. Bye. Mabangon ko sa kong gihigtaan. Si Elaine. Na-influensya gid siya sa Perdogo. Kinahanglang masusi ko ang mga hulakoy. Kung kinsa gyud ang nakakuha niini. Murag na lain si Rian sa ako mga gipanulti niya sa cellphone. Pero maunay tinuod. Sa pagsulbad lang sa pagkawa kanhi ug hangtod na sa kamatayo ni Chan. Wa gid sila nahimo. Bitaw. Yes. Magkuha ko gunting. Ako ning ikat ang hulagway sa Perdogo nga niya sa newspaper. Basin kung doon na pa'y mga laing hulagway nga nakuha sa Perdogo. Mas klaro-klaro ni siya, bisan sa cellphone lang. Taas-taas yun og pixel ang cellphone nga gigamit sa pagkuha ni maong hulagway. Niya mga hulagway, Rian. Daghan man din ni Sir Lababo. Pero kadaghanan ini. Dili kayo klarong hitsura. Murag na timing ang paghulagway ni ini nga naglihok ang subject. Way bisag usa nga klaro ni ini. Na. Nideklaro-klaro. Klaro ang iyang bayhon dinhi. Apan yung hitsura, di kayo klaro. Pero, di ay pipila ka shots nga. Ngano, Rian? Ngano? Answer. Pwede nga ako ning huwaman og kadiyot ang mga pictures. Ako lang ning i-scan. Natay file niya sa computer. Okay, mahinon sir. Ma-preview og ma-zoom na nako. Salamat kay nakakopy ko sa maong mga pictures ngadto sa akong USB. Familiar yun akong iyang payon. Murapag may tao na kong nakita nga. Anggid-anggid ni ining hulagway. Nalimot lang ko kundiin. Tiin ba kito ha? Tiin ba kito? Gamaya pa niya. Gracias, Diyos. Hinay ka na kong kaon, ha? Gamay lang pagkaon na bilin parang brande. Agoy, full tank may taon ko sa kabuso taon. Agoy, may mga iligid pa rin sa baboy. Away, sortis man rin. Dugay-dugay ito siya bata. Aw, saon? Saon lang iya pamahaw. Paniod to, kundili. Atulas pa niya pon. Oh, may nanugtog sa putahan. Kitsam karon. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!